Patay ang usa ka 43 anyos nga lalaking pahinante. Human kini milukso ug nadat-ugan sa mitagilid nga gisakyang truck sa soft drinks sa Siayan, Zamboanga Del Norte. Ato ibalik si Efren Mamak. Mitakilid na kining usa ka truck sa soft drinks sa kadalanan sa Barangay Muñoz sa Siayan, Zamboanga del Norte. Human na aksidente pasado alas 12 Biyernes sa kadlawon. Gipang silhigan na lang sa mga tao ang mga buak nga bildo sa mga soft drink nga mikatag na sa kalsada. Matud sa Siayan Municipal Police Station, patay ang 43 anyos nga lalaking pahinante sa mong truck nga residente sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Samtang luwas ang 30 anyos nga lalaking driver ni ini nga residente sa Diplahan, Zamboanga del Norte. Sa investigasyon, pabiyahe gikan Cagayan de Oro City ang truck padulong sa Salug, Zamboanga del Norte. Dihang mibuto ang ligid sa wala nga atubangang bahin sa truck, hinungdan nga nawad-an og kontrol ang driver. Dihang miaksyon na og takilid ang truck, dali-dali nga milukso ang pahinante nga anaa sa tunga nga bahin sa truck. Apan naapsan kini sa pagtakilid sa truck ug nadat-ugan. Yung pahinante niya na-trap doon sa sasakyan. Ang sabi ng driver, sir, dumalang daw yung pahinante, pagkatapos pagtalo niya natumba yung sasakyan, kaya yun naipit lang ang truck nila. Ginasuta pa sa PNP ang kinatibuk-ang danyos sa maong insidente. Samtang nakigalayon na matud pa ang tag-iya sa mong truck sa pamilya sa biktima alang sa pag-areglo ug paghatag og hinabang. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.